Naguba ang pader sa compound sa munisipyo sa Makilala, Cotabato. Human kini nadasmagan ato sa karambola sa pipila ka sakyanan. Ani ang report. Sa CCTV, makita kining dakong container van nga kalit na banggaan ang likod ni ini sa nagsunod nga cement mixer truck ug naduot padulong sa usa ka pader sa maong lugar. Nahitabo kini sa barangay poblasyon Makilala, Cotabato, banda 9:20 sa buntag adlawng Lunes. Sa pagsuta, pader di ay sa compound sa Municipal Hall sa Makilala LGU ang naguba. Human nabanggaan una sa container van, dayon na sigundahan sa mixer truck. Nadamay sab ang usa ka bao-bao ug usa ka motorsiklo nga nakaparada lang daplin sa kalsada. Human kini nabanggaan sa mga sakyanan. Hinuon luwas ang 44 anyos nga lalaking driver sa mixer truck, lakip na ang 43 anyos nga kaubanan ni ini. Luwas sab ang 29 anyos nga lalaking driver sa container van. Matud sa Makilala Police, una kini nahitabo, nakabangga na og usa ka nagdagan nga closed van ang maong cement mixer truck. Hinuon gamay nga lumping lang ang nahiaguman sa maong closed van. Nawad-an matud pa og kontrol ang driver sa maong truck hinungdan sa maong mga insidente. Doon po sa may banda pa lang sa poblasyon sa taas, mayroon po tayong checkpoint. Doon pa lang, walan po na siya ng preno. Bumangga na po siya doon sa isang van. Then patuloy po yung mixer truck. Kaabot in front po ng Notre Dame of Makilala. And nabangga din siya sa additional na container van. Ito po yung dahilan para ma-reduce yung speed niya. But yung at saka yung mixer truck, continuous sila pong dalawa papunta doon. Pader ng ating municipality of Makilala. Hinuon, wala ray laing na angol sa insidente. Padayon ang settlement sa maong mga nalambigit sa insidente. Ginakuhaan pa kini og pahayag lakip na ang maingon sa LGU kalabot sa nadanyos nga pader. Pahimangno sa PNP sa mga driver nga kanunay i-check ang kondisyon sa sakyanan. Lakip na ang kondisyon sa lawas, una magbiyahe aron malikay sa disgrasya. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.